Nakuha og video ang pagpangulata nining mga batan-on ngadto sa usa ka batan-on sa Davao City kagahapon sa hapon. Nag-viral online ang insidente. Makita sa video nga kalit na lang giduol sa mga suspect ang biktima nga midagan pa nga daw nahadlok. Apan apsan og gipuspusan og bato sa mga nangulata. Sumala ni Police Captain Hazel Caballero Tuwazon, ang spokesperson sa DCPO, mga estudyante ang biktima ug ang nagkulata ug nailhan na kini sa mga pulis. Hasta ang nakabonet nga apil sa nangulata nailhan na sab. Ug sumala ni Tuwazon, 19 anyos na kini ug mao'y makasuhan. Gawin ang pagkandak ng investigation karon sa application sir with the barangay, social worker ug kanang guidance counselor sa eskwelahan kay same school man sila sir ag grade 8 and grade 10. Ang katong ang victim is 13 years old. As per statement po sir sa victim, kung nag-istorya sa tinuod sir ha, na wala man daw sila away, wala po sila previous nga panaglalim. So nagtingala lang sir kung anong nahitabo to nga gipalit lang siya og kanang attack sa kaning 16 years old katong sa nga nakabon. Gibukbuksab kining usa ka lalaki gawa sa coffee shop sa MacArthur Highway, Matina, Davao City pasado alas 11 Huwebes sa gabi, Enero 23. Call center agent ang biktima nga giila sa kapulisan nga si alias Muhammad, 27 anyos ug residente sa San Lorenzo Village, Phase 2, Puan Pago, Galliera, Davao City. 19 anyos ang suspect nga giilang si alias Bernie nga construction worker. Subay sa investigasyon sa kapulisan, natripan lang ang biktima. While naghulat daw siya og kanang masakyan niya sir diha sa may Aloreka, and then nag-abot daming suspect sa kayo sa motorsiklo, and then nakalit lang siya nung gisumbag daw sa pero tayo sir murag naapay sila murag pag-istorya sir nga pag ipangita sir bakit ni mga suspect pero ang kaning naong sa suspect sir is ikag daw kaayo na ning hagna mao tang gidagan ang kining mga biktima ug wala sa kabalo sa na-apply kauban ning mga suspect mga itong gitabangan sa sir o na-corner sa sir. Misibat ang mga suspect apan nadakpan si alias Bernie sa follow-up operasyon sa kapulisan. Nakakustodiya na sa kapulisan ang dinakpan. Magatubang siya og kasong physical injury. Apil sa kasuhan ang laing duha pa ka individual nga nakasibat kin sa apil sa nangulata sa biktima. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.